Hi guys, madjong adlaw yung tanan. So karon day guys, nang lakaw dami para magsangyaw. Kay sugo sa Ginoo naging sa pulong na panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug isangyaw ang mayong balita. So karon schedule namo para mag-share sa Word of God. Saka ora saka. Day magdiretso lang sa church. Agobot na. So guys, kay nakapahuway naman kaning time nakagobot sa gawas kay magkuan mi mag picture. So mo na nang gawas ang tanan para mag-picture mi. Remembrance nga karong adlaw nag-mass evangelism. So mao ni kagubot ang agi. Pero grabing lingawa. Pinalingawan. Diya kinalamian sa pamati ng makashare bitaw tas pulong sa Ginoo. Sa mao ni mga dasig nga mga anak sa Ginoo. Char. Mga laki, pagdami na dyan mo smile si Angel. Pangpungko mo. Domingo sa buntag na karon mao ni kaganapan dres family house. Nga ni mi basta magkatapok. Nanay nang pili. Bibo. Kay nagmudo kay hapit na Malagas Manila. Ang katawa na. Uyab diligid to. Skila bingbing. Ako sa pagmagbit dito bata. Dahil daghang panda. Dami ra ba ng dagat na mag-asa-asa ka pa doon nga mag-enjoy ba? Camping. Pansit. Katawa si Imi. Camping sa pagkabadya Imi. Nay, kaangar ba ko? Hindi gani nay. Una siguro pa kayo ligo-ligo dagat no, kanina naglamdag na po ka. Naligo ko pero ligo ko alas 5 na. Hapon? Nay, Nay, ito dapat nay. Di ba si Rolly na lang yung TV nay? Oh, miski siya na una sa Nga to magtad yang pansit. Pansit today's kuan. Thanksgiving di ay pasalamat sa Ginoo nga nakauli na stiri sa morning nag-ihaw sila og kandi. Sa morning mamainit tanin jo. Tung sa una kay mong haranak, neno. Kay mo. Na super na. Wala ka dito. Di ako hatod yung manang be. Dami agree. Tatay Paul. Guys, good morning. Namira ba tong mag-vlog? Lala, napag-vlog na guys.
Kapag vlog, musimba mi guys. Oh. Guys, musimba mi guys. Malami madadto kay mag-worship mon guys, magkantas pang Ginoo guys. May maganahan. Ako mag-worship mangani ko guys. O ba? Kantas pang Ginoo guys. Hindi siya musugot musimba. Di naman tayo musimba. Di yung simba tama. Ugma kay nama ko'y klase ugma guys. Ihatod ko sa eskwelahan ugma maha. Karata pa lang na ikaw. Adal. So fast forward na day mi simbahan. Na basig matinga mo nga si Aliana di nakakauban. Lahi ang mga bata. Si Aliana to askuan Sunday school gilain. Happy Lord's Day sa tanan. Ningbawas po kainit sa panahon kay das mga niaging simana na sigiguan. Sana may nagtinda og ice cream. Nahuna-huna ang mukhaon kay Aliana. Hindi mo siya palagpasan basta naingani mo. Hirit din lang mukhaon ko no sa mga hindi palitan. Apil na naman po ko. Okay. Lami man po ni panagsa. Tambaw sa kauhaw. Dali ka, dai. Ikaw, mag-ugari ka. Ako na yung lang. Tapos. Ari ka, dai. Pangaway nila ko yatan. Yung matangabang sa pangaway ko yatan. Pangaway yatan. Oh. Ako nag Hey guys, nakauli na day kan sa simba. Inja, maniud to. First time na ang mukha unog kuan, karning kanding na. Algerita ko nun eh. Hala. Mangangay makudali sila ano. Ano nga ngayon di ka? Lami yun eh. Oh, lami mo siguro ng kanding. Lagay pang tawag na ispiran sa dili. Ang kaan ka na ni Beng? Ibutangan mo kuno ni Pinja. Ah, Ganahan mo. first time mo kaunog. Ano? Ara. First time mo kaunog. Bahor ba ka? Awal namin man diyan. May uno. Muli mo karon re? Muli mo? Ugma, inja. Inja? Ugma? Mo ba makakaday? Wala na. Kaya kasi kagsamok mo tukas maribuhok. Bawa lagi sa tissue mo kasi ma. Kami naman di pa kaluto dyan, hanghang. Dadis, kuhaan na pa masiguro ikuan dali, Rick. Dadis, jay, si. Salinan ta dito. Ano? Manang galing ni buhera mo. So, wasa sa Pilipinas. Dali lang mo kanan eh.
Bito, alam hindi po kaluto. Irik na luto dani. Kami mo dyan yung karning baka. Karning baka. Karning kanding. Sakop lamas. Manghang, malagyan mo. Ilang po diya magkaan. Tapok luto dahil. Malaber yan. Kaya talaga isa. Kaya talaga. Di ka dyan tamis? Di ka dyan tamis mo. Thirty ka na ba? Ano yun? At tutubo. Ang peta ko. Ha? Kitchen ka. Karong ka rin mo ahan namang kitchen. Oo, yun. Yung kitchen na sunod. Mawala naman itong kitchen ka. Mabot na nga ito. Ay, balik na. Balik naman. Balik na. Balik ito. Mura itong ipasang kitchen kahapon. Mura man. Punan ka ma? Punan ka ma? Hindi pa na. Yun, dito na. Sakto na, may palapit. Mahapa. Ma? Dapat ma? John, huli na mo, John? Ako, apil ko! Apil ko! Apil ko! Apil ko eh! Sa family house, kagubot. Kaya kanya ko ang diha sa among nasad ko follow up lang ko Wa lagi, wa kay Bilati mo na ba di pa? Uy, kisa man na. Ano, may vlog, biyot na budget. check up, Ha? Nay, salamat, Nay. Salamat, Nay. Salamat ko sa palito, kaya di na makakaanit sa bahan. So, Mura mo sisig lawas mo to. you're my world, you are my Gusto ko bira ni. Lang, naman yung bagas na nay. Saan mo puling anak ka ni? You my love, everything to me. Kamu nga ni. Kamu tagaw ah. Kapon nga na ko anak, apo naman ko. Pero kanina, kalina ning murag iliwat ning babano. Kangana. Tagaw ah, lain na. Asa mo nga ni. Akan ate mo ni ka murag na
Nangingiwat sa kanan na yung nganaon. Ang kami Julie. Siya kami Ali, katiri. Ali, si Mita, Nagilihan sa kamuti. si Julie, si Esther, mayan sila. Ang papang ito Si ba yun? Julie, si Ali. Ikaw na, ikaw pa naling iwan tayo. Nagiging na ning anak ni tatay na. Sa Malagikan. Baong ano lang ang papang gahal dyan na anak mo. Lain bito gahal dyan, ang papang igulain. Awa. Ano nga tuman? Siguro, muniwang ka. Tapos mga berduraso. Hello. Bibo na. Mo, tanawa. Papa mas at isti, rabot. Buwang yung uwas ko ba eh? Jot, dyan, ang lakaw po. Ingaw na pagkaso sa gabi. Ato sila Cebu. May tani ka. Aga ko eh. Ano pa ba na niyo? Da. Nakarinig naglang mga bag. Kaya maglayas ko no. Kisa pa yung bag. Ano yung bag? Mura magbago ko. Isa lang humuta. Arali ka lang humuta. Mura ba mag-isip? Naalagi humut ka adyo. Katiri din. Katiri ron. Humut ka adyo. Pagdali-dali na kay mahugas ko yan na. Dali na, tiwasan na lang kayong manghipo ko. Lakaw na sila. Tambal. Kiri. Tambal. Kamu galig mungulig pamalihaos, di po magdalig lakaw. Kasi nanay mahilak na gina. Oh ni, manguli dyan, mangmalik kami dahil po. La, agros na, naghana. Kana may April na. Dagat Valencia. Lakilak malay ka na, yadyo hilak na. Si Mana na, mainit na. Kami na. Sunod ba sa danos na? Ah. Magto na sila Cebu. Bye, Ime. Aw ka na, smile, Im. Kaya di pa ta mag-girl nga, di ka mo smile. Linim. Relax na mo, kay behara magsibu. Oh, relax na mo. Uban po. Diri. Dito na sila. Ang kanais. Ang wak na. Wak ni remix. Lubong ha. Nasa mga tire. Pagamping Cebu tire. Pasalubong tira. Pasalubong. Kuan. Yes. Utap. Ha? Utap. Aw, di. Manila. Masakay pagkaon. Hoy, bagamping mo sa tire. Huy. Jehoy. Oh, sige, amping mo to si Bo. Oh, sige. Amping dito. Nasmita, may kuanan mo kay. Ngalipat na bakado. Ngalipat na po na, ma. Tumita, dingi kuanan. Tumita, may alaga sa Manila. Sabay na. Bye. Tumita, Pasalubong. may alaga sa Manila ni Tiri. Pasalubong. Uyab-uyab ko no. Amping Tiri. Amping. Gaan ako no. Hi guys. Mga snack deta, mais.
Hinatag ni nga isa. Bitaw. Story time. Story time. Namingaw na rin sa family house. Kaya nanglakaw sila. Nangyari na pagkaon na. Na nag-video kiss gawas. Ganun. Shout out day ko sa ningan na nga. Nainsan na ba ko nagahang video, grabe na jud ko nung kaboring. Bitaw mangkan man jud ko, di man ko na mo limod nga sa ahang mga video boring jud kay di man jud ko kanang private tas uban nga kanang sabaan. Nga liwarason nga na mao ra gyud niya di pud ko pwede og mangham ko batasan nga di maog ako kay lahi ra man nang mokalit ra ko kanang swagit-swagit magsaba-saba nga di man jud na mao ako mura na ko na nanghuam og batasan nga di ako sa mao na sa mga wa ganahi kay giboringan okay ra jud adyo ra gud mo tan-aw ug wa mo ganahi kay boring ko okay ra man jud na ho. Hindi adya naman po mong tanaw. Kay, isa pa medyong tanawon, nga mo ganahi, kay giboringan mo. Pila rabay pag ansab. Hindi man ang problemahon ang di ninyo problema. Di po mo makapugas dyan na ho. Di po ko magbag-o para ninyo. Nga ninyo mo giboringan mo na. Handa ako makalit ko sang video og magsuwit-swagit ko, magsaba-saba ko. Nga di man dyan na mao ako. Lisod manghuam og kanang batasan nga di jud ikaw